gusto naman dyan yung tanan. Ganun ako nagkamati ko di mo din sa Malisa kayo ka. Sa pinata ko niyo. Pa. Panalitan lang. Hindi na ako mabalik din yung buhay. Palihog lang pa. Kung kata lang niya ko ninyo pa. Elmer, pagtarong ang sultihan ni mo ha, ayaw pagpiluto. Pa, di na lang ako kaya. Usa ka tuig na ning labay. Usa ka tuig na kung gimingaw ni Jinjin. Nagilubay ako pati pa. Oh, ginahan ako mano na ning tanan. Kapoy na kayo. Maong nakahukom na dito pa. Nagkahukom mo sa unsa? Makiksulti ko ni Jinjin pa. Gusto ko niya for the last time na dyan eh. Elmer, kung sa may dauta mong plano, ayaw ka buhat ha? Basta pa. Kung saan ka nang mitabo na ako. Kata lang ko ninyo. Sige pa. Elmer, ayaw pagbuhat ang dautan. Ayaw pagpilutong. Kadluki ang Diyos! Kadluki ang Diyos, Elmer. Gikapoy na ako pa! Gusto na kong mano na yung tanan! Ay kung pugi na ako no! Elmer! Ano to? Si Elmer, nagplano og dautan. Kusang dautan na ba? Magkikita ko sa ni Jinjin. Dautan day na. Mas may noon. Us katuig na biyan ning labay. May na magkauli na na sila. Murag, nagplano sa dili maayos ang kapalimon, sir. Da, huwag ko sa pagtutuan na. Kay ba kang kisultihan kong Marisyana? Maudi ay, dugay kay nakapasaylo si Jinjin. Kay may pagbati sa day siya ni Elmer. Mga kaso. Basta mo, nagisulti ni Marisyana. Kita ngay mabalaka na. Mayon takson. Usa nagatuig, gikan nga namatay si Shimper. Inakotang matapos lang ang pagmunta. Usa ka tuig na sukad sa pagkamatay ni Shane Pearl. Pero hangtod karon, padayon kong nagpangutan sa iyang kamatayon. Sakit kayong una-unaon. Nga inay, nakaamgo na siya. Inay nag-usab na siya. Gikuha na sab noon siya sa Diyos, gikan na mo. Pero tamisan do mo ng maong hitabo. Nga sa unang higayon, gigakos ko ni Shane Pearl. O gisangpit ko niya og ate. Pwede na kumakati mo, no? Thank you, ate, ha? You're Shane Pearl. Ay importante. Yan ibawat ka sa gusto mo. Nakaupo ka. Sige, doon na kasi papa. Kunin na kung kita sa ilo, anak. Gakos ni Mama.
I miss you so much. Elmer, unsa ka? Elmer, unsa man imong drama? Elmer, time pa! Elmer, unsa man ta din eh? Jen, saan ako nimo? Last na ko ni. Last na ko ni hangyo nimo ng pagstorya ko nimo. Tigay lang mo chance. Kasi pila lang ka minuto. Jen, naka-decide na ko. Akong pablihan ang kaso ni Papa Vincent. Ug ako ang kunong tanang krimen na ako nahimo. Andam ko, dawato unsa pa ng silot na niya. Bisag kamatayon pa na! Dili mo sugot si Papa Vincent nga paablihan ang kaso. Ug nahibaw ka ni ana. Aw, kung di ko gusto ko si Papa Vincent, ako mismo mamuhatag og silot sa uglingon. Ali. Ha? Kita ka na. Mulukso ko na magpakamatay ko. Saksi ka sa akong kamatayon. Demonyo ko. Ngayon mo na. Jen, usalan dyan ako hangin mo. Ngayon po na ako ka lang. Di ko gusto nga akong mapunta sa impyerno. Sige, Jen. Baba. Ayaw ba na yung nang imong plano, please? Kinakalasig ka! Diyos bunto ni mga gusulti. Kinakalasig ka! Kinakalasig ka ni JP! Kinakalasig ka ni Corazon Pearl! Sa loko, bro. Di ko worth it. Di ko worth it mga mahal ni JP. Doon man nanay mo. Demonyo ko pagkatao. Elmer, kipasaylo na tika! Kipasaylo na tika! I love you, Elmer! Ihatag mo sa kalungo yung sa mga pagkulang ko. Bisan pa man masalay ko kapasayloa walay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalungo luyo sa mga